Morning! Hi guys! So today, wa ko nag-vlog ganina kay bawa ko kasabot sang gibati. Man, buang man siguro ko. Bawa ko kasabot sang gibati. Warag, pirmi ko naghangana-huna. Pirmi blanco. Ja, warag tala ganina. Nakakita ako sa mga bata ganina nang gibaklay. Baritos daan ka na nang gidag folder nga na kay mga estudyante ba. Nakahilak na ko nagtan-aw. Pero wag ko ka emosyonal ba? Oo, kasabot sang gibati da. Sira ko kaen, arang tapuanan na ho. Pag gani ko naligo, gikahaponan ako di namdayron morning. Hapon na jud, wa pa ko kaligo. Mura ba ko gi bawal kasabot sang lawas, gusto ra ko sige kaen, matug, arang tapuanan na. So ganina dai guys. Agko ani mga papilis kay nag-process mi og building permit. Building permit kay para sa bay nga teng ipanday nga gamay di man day lali mag kuhag building permit ara daghana man kay i-comply grabe ini tarab gajig ka ganina suroy pukos munisipyo wa pa koy ligo madala wag wa nang lipaghong itong bahong answer do naglabay-labay so still processing paghihapon sa ato ang building permit para ma-process na ni mahina-hinaja na og panday excited na ko pahalag dugay pamahuman at least masugdan na si jag nihinay na jag duk-duk adyo kasabot sang gibati irang uihan dyan ha kaadyo inu-idyo kung tayo mapalit mig pregnancy test anja mag pregnancy test ko og mas buntag wako kahibaw og mo detect na ba na si Jang wa pa na namisag ang period pero naman ko nabasa sa Google nga na ako no yung mga pregnancy test nga mo detect bisag wa pa ka gemens nga na ay lagi mamens pa ba dayo maburos na kada bang mo detect ko no bisag di pa ni mo oras di ba mag-expect ka sa imong menstruation nga na wa pa ning dili bulol ka na oy bisan ko nagwa pa ning dili ag imong menstruation makadetect na ko no og pregnancy so mao to itong pangitaon anja sa pharmacy kusa ko sang cellphone wa guys mudong misa juta kay mag-survey ag engineer hawir sabi kay manghi ko karajat matas ako manghi pa man ko daan makaihi ko magdaday ka mag-video di na makita ko last day ikaw relax na nang bay natong lami kay kawatan sa netang bay gini mo ilas nagate ulian mudong mi karon guys sa juta lagi kay nag-process naman lagi mi sa building permit ag mag-drawing sa amo ang bay kinahanglan man mo tanaw sa site kaya na suklon-suklon man og asay sakto dapat terukan og bay sojo lang nandiyan saan wa mre pangaho jagatang kahoy doy liara ka mong kahoy ibuwad pa mguni kay buhi-buhi pa so nagsukod na ag engineer ikaw mag-guide doy kay labong padawat ng beauty ni ma'am so okay na guys nagkasinabot na with engineer mag-start na sa gama sa plano and uli na pog ko nagbaklay ako kay kapoy mo sakay sa motor ni undo daring lubak-lubak muratag matikangkang hangat na day po ning tiguwang na ta naligo ko rog dali-dali kay mato ko simbahan madyo laman makapagawas ta sa taang mga kahigwaos didto makapahungaw sige pang bati nga mga bija arong inig uli gaan na mara na yaho ang way bitaw nga murag mugaan hang pamati maminaw ko sa pulong sa Ginoo kay murag hawas jud paghang mga kahigwaos ogay gahang anak bugoy mga urabit man oh hi hi guys si bugoy bitaw guys kay nanguwag na guys sige panguyabon ta ko gabi naman dito ra ba pagpanghalok wa nga ka dira man kay maligo mapug ko pila ra ba guys igura nableg ro humid ag buhok arti ba day basta kay tangtang lang magpagka buhong batutos oh okay na bo ba jud ganin nga grabe man jang lain na sang lawas mara gusto kog sigrag kaon sigrag higda kuwang bati kog purga ani may duhang opinion guys kuwag purga or mabdos wa pa magud po ko na dili kay di pa magud po nating means munang patakay ba og sa badyan na ba wa
Palit lang magyapon ko pregnancy test. Kaya ingan lagi sila nga, pwede ra kunog pregnancy test og wa pagidili na ako ni pregnancy test nga dali ra makaditik. Halagang buhok. Awa. Road to kalbo. Upan makakudani. Sa kaya lamok nagpalamig paak da. Grabe lamok ting gawas sa lamok ngarong orasa. Ito na ko kaya na-date na ko. Sige ra ko direct jagaw-jaw. Hindi pa daw, no, si Juan. Ha? Hay note. Magpadaday pag note. Halagi kawa mo gustong cellphone. Sabay sa ko mo. Dera di ay. Ta. Tadi ko jacket eh. Oh, may daw, pwede. Itong dako. Endan ako dad eh. Inigsundo ni mo na ho. Wala, ngit-ngit naman ay. Og Merkulis magod na prayer meeting ja. First time ron sa pag pandemic. Kaya nawa man to pag pandemic. Di na ko rin jumakitan. Saan naman eh. Saan naman eh harbag jawi na dari. Kagawang nawa na po. Kaning jawi ha. Bisag asa raman dyan ni saksik. Bijud ma. Di aram di ay. Bilar kung undoy gabi igay. Grabe. Sige mag kanta-kanta guay lyrics. Giring. Mas gis na guys. Maadto mi karon sa munisipyo kay magtiwas mig process sa amo ang building permit. Di man dahil lali mag trabaho og building permit. Dagmas. Uy magdapat mas mga virus ani. Nag-gather pa dahil mas requirements. Grabe ginita na, gang sani naharang gibalik haman ang gisuot gabi eh, saraman ka oras na gisuot, di hana lang magibalik kay kas lagi paglabunon. Diara gatang mga papilis. Kuha na lang may kuwang na ni sidula, barangay clearance, zoning clearance, og duli. O naraman. Gabi na guys, kami ras bugoy na bilin, tapos undo yung duwag basketball. Mauban man takon, dya kay alas 9 na magod. Dugay mo ilang duwa sila magoy uwahi. Mura mo ko gikapoy nako. Tugnaw pag kaadyo gadjakit ginawa gipanugnaw ko. So mo to guys, amo sultihan about sa preparation bitaw og magpabay, mukuha pang building permit ay makasugod. Di man dahil lalim ardaghana ka adyo requirements kinahanglan kag sidula og barangay permit to build. Syempre plano pod nimo sa plumbing, sa kuryente og plano sa bay. Anja pa drawing pa kainga nag-engineer, anja makuha pa ka og kanang titulo or tax declaration, anja kining mapa sa vicinity og kuan pa magpa-zoning clearance pa ka. Ngutot ko. Jama to pa migtagbi kay magpa-receive sa duli. So mo na yung mga requirements og tukod kag bay. So di ba arang daghana ka adyo. Anja gamanda na. Mao ba to imo pa tong ipa-inspect mga nga na. Ja, ay pa ka makasugod. So sa preparation pa lamang manginahanglan na kag kwarta. So ang lisara day magpabayad ay karon padso ko naka-realize abi kog automatic ra ka makatukod nga na basta nakahalublak og simento. Mating ardaghana bri kinahanglan manginahanglan mo day kog mga papilis di ay. So mo to nag-gather me anja. Naghuwat na lang mis plano. Ang engineer sa amo ang house mahigi pa plano nga na igagawa ra pong undoy. So salamat ra pod mi kay dali ra madeuwan ba nga na. Anja. Salamat jud mi kay naa jud siya matabang. So mao to, excited na ko nga margi kapoy ko rong adlaw. Anja, di ba niyan mo ko nga mopalit og pregnancy test. Nagsabot mis undoy inja na lang mi mag pregnancy test o kanang modeli na jud siya nga na para sure na jud ba di pud masayang ag kwarta. Ho pa man pud daghang gipaabot nga pizza nga dapat dana dugon ko og modeli na ko ana rami mo palit og pregnancy test. So mao to. Ko excited gud ko kay murag lahi mag-feel sa ang lawas. Marbag nalain siya. This is the usual nga feeling na ingani kay before og padung ko dugon nam ko bati-bation kami ra din dos bugoy dari mong nadya nang hilak-hilak kay gusto mo gawas jadi man napagawasan kay wa koy kauban dari ganahan pa kog na koy katapad-tapad ja mo gawas man siya kay nana magijang uyab nagwat sa gawas jahuman naman sila dictate magpalabi day pud nagniwang nagumungiro kay sige jud panguyab. Gahapon nasakpan na po naman ang uyab na po dito na po puno as lubi dasang ano tapos puno as bijabas hayahay na nagilak-hilak kay gusto mo gawas dya kay naman po isa ka iro nga laki abog noon na po siya so mga dyan nakagawas og na nagijahang amahan mga na mapukuron mamanig na kuron matuog na ko ug mapunday guys natay imit nga kuan
kanang igagaw sa ang high school best friend. Mas alas 9 so kinahanglan mamatakog sa Diyo. Bogoy. Kagawason jud oh. Nagsuportahan kasi simot-simhot. Hindi mo ka na pagawason, bala ka. Mabugnuan man gud ka to. Mabugnuan ka. Samad-samad na gani ka. Palabig panguwag na kasamad-samad na gajud. Pikhan dak na ro wato. Sa mo to guys, mamanig na ko. So di sa ako maglakaw-lakaw rong mga simanaha. Paway sa ako kay na pa may gipaabot. Diba hindi jud na di ba? Madyo man to magamping na. So di sila mo ko maglakaw-lakaw anera ko dari simbahan, daras merkado sa tujuk. Nga na sa kay hindi dai jud pug na. So basig sunod na mi matugtagbi magpa kuan sa duli. Last na mo buhaton diyan nagmahama nagplano. Laay oy giduwas undig basketball. Luoy lagi sa bugoy, tanaw sa bugoy guys. Luoy lamang ka no. Ang kay bugnoon man ka, tug na raman diha, sige kag bilar-bilar. Naong nimo, wagan ka jung dako. Sige bilar-bilar tanawa. Tanawag imong naong, oh, giay bags na ka. Tanawa nang imong naong, gwapa pa ba ka? Oh, gwapo ri ay. Kuan na daot nagimuhang pagkagwapo. Sige manig bilar-bilar kay sige magpanguyab dutong nay. Misilingan na mo dari nga. Amigo pong undoy, jang iro kay nang wag man pud ba di magdengan man sila pangwag siguro buwanon. Zalo za ka adjog naong. Ako na pagawas kay maluoy ko kay maghilak bugnuon. So guys, that's it for today. Thank you for watching. Salamat sa maning like, share, subscribe. Ano ka po yan? Ikapoy ko bangag-bangag agang utok bong. Umta ko gibuhat. Good night guys. See you tomorrow.